Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mas mayo pag wala to paim na og maayos si Istoy. Malimot pa ko kadali sa akong problema. Ti Elvira, Ala. Paitas ako sitwasyon, uy. Murag ni anak ko midatog ang tanag ni Mala sa kalibutan. Uy, hala. Gikuha na sa Ginoo ang tanan kanako. Awa pa sa day, LV. Ni apa Miss de Carla ba? bitaw ti, ayaw pag iningon gud ana. Mabdos ka para ba? Mm, Gusto na to imong nainom ha? Madaot biya ng bata. bitaw day, LV. Ay pawas paglaom. Uy, ay pagkawas paglaom mo. Abot talaga ng higayon nga. Magabaan na tong dirik ni mo. Oh, wa pa balita ang mga pulis bahin niya? Adon na na. Apan wa ko'y planong mo pasakaw kaso niya. Ingon ko ni Ana siya kamahal. O di ay. Kung nagsulti pa lang unta siya nga mauna iyang plano. Suportaran ko siya. O ba gihapon? Lamang malipay lang siya. Ang gihapon di ay. Ug ako paganing nahibawan nga karon na sa badong iyang kasal. Karong sa Badu bayot. Si Derek dagit-dagit to. Ha? May gisulti kang Angela Carla. Nakigisulti ako, day? Ha? Kuan ate, kanang wa ate oy. Kanang kahibaw ka ba og asa sila kaslate? Wa nila yung nahibawan si Carmen bahin sa detalye sa ilang kasal. Mas may rasab. Aron di ko matintal sa pag-anto sa ilang kasal, di ba? May karapatan ka! May karapatan ka, Delvi. Nagsabak mong yung kang tinuray sa inyong anak ni Derek. Be, tanawon to sa bakan, be. Angela. Ay, laglayla pagsabot, ha? Mutanaw ko, be. Oy. Kaya kung nagsabak na yung ka, muring nagsabak yung katanawon, oh. May karapatan ka mo babag silang kasalday. Be, sa bakan, be, tanawon, be. Klaruhon. Ikaguol ka na ni Derek. Ha? Uy. Di ko gustong mag-uulang akong mahal. Ikaw lay gol-gol diya. San Pedro po nga si bungot sa ining-ining kayong tanga, eh. Nibisan ka usa. Wa ko hatagigigayon si Derek nga mag-uol. Kay gusto na ko nga wa siya regrets na ko. Nga wa siya ikasaway na ko. Grabe na gidi kay nang gugmaha dahil di. Maulak eh. Kung wa ko matiguang, wa ko mag-iningon ni Ini. Kasultihon sa tagon ni mo, anak. May kay ikaw di kinisultihan na sa imong kagalingon kay safety ko. Nga di ka may ubos na ako kung ako pa nagasulti. Dawat ko na ka na, Angela. Mao na itambag ni mo na ako, Carla, di ba? Nga ang kuno na lang natong atong mga apan. Nga tiguang na gyud ko. Di ko mahimong seryosohon sa sama ni Derek nga usa ka batan-on. Sama nga ikaw. Ako? Dili patulan ni atong bros nga gwapo. Ah. Kay daginoton kag naong. Hala! Hala ka diha! Ate, Ala, tukan ay, tukan. Impact ito da. Huwag ko mag-expect ato da, Elvia. Nga, sentimental part na ta, niya kalit kag liquid ya. Ay. Kamo sa di ka mo liquid, Elvia, may pagkalikoy ha. Tukan taong bata, oy. In may likoy ba ni adto, Angela? Ha? Nga nagsulti ramang kustinood. Oo, bita, tinood bita. May pagkaing nun nga. Wa gid kay laing kabalakan o kahadlukan kung nagsultin kas tinuod. Hamay. ate, igo na to imong nainom ate. Hatod na ti kasi imong kwarto na. Ay, nagkapalig isusulti. Hilom diha, hilom diha.
Nakainom ba na, ay? Nakainom ba gud na sa LV, wa man? KJ, kay ka, oy? Carla, oy? Inom sa ta, inom sa ta. Balik ko ti ka diha, Angela. Kita magtiwas og inom. Okay, higda na ate. Katug na. Carla, Mahilom na lagi, te. magunsa na lang ka kung kunwa ka pa. Gusto na, te. Ay, kabalaka, te. Di ka pasagdan ining hitabo, ah. Isaad ko na, te. Salamat, Carla. Salamat. Istoy. Istoy, di na gid ba datoy? Baya, toy, misamot biya kataas ng imong suwang, nagbad-ay ka das, tungos kahubog ni mo. Istoy. Angela! Oy, ay, oy, dekor lang. Ngano ka, oy? Ah. Lang. Ang imo ning naong? Misamot yan, di maduring na imong naong, oy? Ngano man ka, nagtibi-tibi mo ko diyan, unsa ka? Naluoy lang kong ti Elvira, uy. Nya mo din naong imong gubon. Lines kag iya, ha. O yan, nagyamay-yamay imong naong dahil tag sarap yan ni. Kisa pag gusto di maluoy siyang sitwasyon gud ay. Gihukhukan sa batanon yang uyab. Gitulis na para igasto sa kasal sa uyab atong direk nga batanon. Giithan pa gid si LV. Sa ato pa, mainahan na gid siya pan dili asawa. Ipanimaos gid ko ning nahitabo ni Ate Elvira, Angela. Ipanimaos gid ko ni. Kagwapo na sa groom, Bro, kagwapo na sa akong bestman. Congrats, bro. Thank you, bro. Kay, di na niya ko magkalamanon ni mo. Manya sa, kadaghan na sa mo paabot sa ilang mga pahalipay ni mo. Kalawam na ba itong Bisaya, bro? O, nibaw na ka. Artista ko sadyo. Mga gining taga-radyo Siya na. tagasugat ang mga laglom o balaknon kay mga binisaya sa mga scripts. Kinaon na mo matag-adlaw sa recording, bro. Makatong kita sa kadugayan. Mga yun. Kamusta naman ka? Taw-taw magkita na tungkol sa inyong kabisi ni Heart sa pagpagandam alang sa inyong kasal? Huwag ko na mo ito ang studio. Ay, Anong ka? gikulbaan ko ining kasala, bro. Unsa? Katawan lang ko nimo, bro. Mato nila, ingon na naman ko na lang bation sa kaslunon sa adlaw ng kasal. Mo ba? Normal lang na, bro. Kinsa di kulbaan? Nga lifetime commitment am na nimo at tubangan sa Ginoo. Nga sa ato pa, di ka mahimong muling og lain babae, bro. Si Heart na gid ang katapusan nimong babae. Higot kang Heart, bro. Bitaw, bro. Sa katapusan, maako na gid si Heart. Oh, Ako na gid ang makapanag-iya niya. naaraman na. Kung nabala ka kas mahitabuon niya so sa inyong kami yun, ano ya akong cellphone ha? May gi-forward si Father Josue. Naiya message oh, tanaw. Taas-taas ba ni bro? Paminag mayo ha? 10 ways to keep relationship working. Ha? Number 1, love each other. Mo nila ba importante? Kinahanglang love gyud nimo o ninyo ang usag-usa. Oh, naaman mi ana, bro. Mahal na mo ni Heart ang usag-usa. Number 2, don't lie. Oh, wa na ko'y gibakak ni Heart, bro. Number 3, keep communication open. Oh, naagid mi ana, bro. Matag karon ugod niya, magtaguan na iman mi. Malayo mi sa usag-usa. Unya. Mag-text na mi. Unya, ay na to gidivert imong cellphone aron di magkakontak ha. Oh, di na, oy. Si Heart naman lang gyud akong babae, bro. Number 4, stay sweet. Aw, labaw nang naami ni ana, bro. Labi na si Heart. Mo ni ganahan ako niya kay sweet kay na siya na ako. Okay, number 5, when you get hurt, just forgive and forget. Aw, nakat-on ako ana, bro. Sumagod. Nakapasaylo o gikalimtan ko naman ang pagminaldita ni Heart nako. O di ba? Number 6, never talk about breakups. O mo. Mag-away-away. Wala lagi isgot og buwag, bro. Number 7, don't compare your past with your present. Oh,
Natural, oy. Anong hisgutan pa man tong mga babae nga nanlabay naman to, nga wa naman to. Anak gyud. Kalimti na to mga matruna nimo. Amaw mga bro. Naapil mo ng matrona. Ano pa? Number 8. Hmm. When you had a fight, don't let the day pass. Aw ka na. Usa na sa labi importante. Kay musamot ka dako ang problema kung maugmaan na. Kaya ang ugma, may lain naman sa nang panghitabo, di ba? Okay. Number 9. Number 9. Forget about pride. Bita bro. Usa na ang garbo ang makaguba sa atong sa relasyon, di ba? Ang magpatas anay sa garbo. Mao ni makaguba. Finally, number 10. Don't be the perfect one. Ha? Be the right one. Oo, sakto yun. Pagkadagan sa naguba ang relasyon tungod sa pagkupitensyahay kung kinsay perpekto nilang duha. Ay, salamat bro ha. Nindot ka doon. Sabi ni mo, na-refresh gamay ang akong nauna. So, okay na. Impas ako. Tepa. Unsay impas na ka? Mao na to akong gift nimo. Ang 10 ways to keep relationship working. Maro ka na. Dai. Tuoy. Dai. Sigurado kayo ni De Carla. Mga to kita. Alay. O kun mahadlo ka ang hila. Marka man ako. Ano lang pagkuyog. Marka man ako tutoy eh. So ba, uy. Unya kay pakuyugan man kang day Elvira na ako kay siya na lang ko nang mabantay sa ukay-ukayan. Maputos ko kuy. Maputos Putos naman. bitaw. Maputos niya akong lawas. Ako mapugos ko kuyog ni mo aniyad. Itaod ako ani itaod ako aning dako kay kaho nga itom sa kong ulo ang hilabi. Yung ulo nimo. Unsa ni? Isulib nimo. Isulib nimo ning apel. Oh, Kadako ini imong ulo. pagtaro. O kining itaod ba kadako ba ini eh? Mura ba kabuhatin og royal wedding ini? Gitaoran sabi nako itom kanang net para tabon sa kong naong ba. Aron mas masurpresa unya si Derek. Kung kinsa kong mabulabog silang kasal. Inig-abli na nako ana. Hala, Sige na, itaod oy. Hala, oy. Mura mo ni kirang Halloween party, oy. Halloween party ba, Ako uroy? may kikulbaan ni pagkabuhato ni mo, day, oy. Carla, musod ko ha. Ala, si Day Ilvias. Te, Kadugay ba ninyong nakailis? Mauwahin na unya mo sa kasal. Kolor itom ang imong gisulob, Carla? Inom niyo siya, oy. Nadugay man. Bro, kalma lang. Nadugay mo si Heart, bro. Kalma lang. Adlo kayo dyan kang Heart. Si Heart na kaya di putunga sa inyong kasal. Nga, in love man gito ni mo. Pero nadugay man, bro, eh. O pa man. O na na. Uy, Nanang bridal car, o. O na na. mauna ni bro. Kasabot sa akong gibati na. Babes! Bro! Kagwapa sa akong bride, bro. Hibaw ko. Okay, sige. Ready na. Ha? Amisin niya sa bayot, oh. Ngayon yung wedding coordinator. Oh. Wana. Sugda ng seremonya sa inyong kasal. Sige na. Derek, do you take this woman, Heart, to be your lawful wedded wife, to love, honor, and cherish her through sickness and in health, through time of happiness and travail, until death do you part? Yes, ano madam. ang kasal? Kinsa siya, Derek? Pagkakagdaong, ako amigay mong ipamabdusan, apan kini mabayaran imong pagkaslan? No! Ikaw? This is crazy! Ikaw ang lalaki ginatagan ka sa kong cellphone number, di ba? Hala, uy, tanawa. Hi, I'm Carla. Remember? Si Miss UK. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!